Dako ang pasalamat sa inahang si Girlie Uban nga dunay 7 ka anak nga gibuhi. Tungod di na niini problemahon pa ang pila ka adlaw nga pagkaon para sa pamilya, humana dawat ako sa kasupot nga regalo gikan sa nagpakabanang grupo. Dako na ginigtabang kay kuan man kanang nagoy bugas, may gatas. Siyempre, dako na hayahin na kay may ana malibre nag pila ka kananan. Sulod sa supot ang ubay-ubay ka mga dilata, gatas, udong ug bugas ka may kinahanglan gayud sa mga pamilyang naglisod sama ni Ginang Uban. O sa si Ginang Uban sa kapingatos pa ka mga pamilya din sa Purok 3A ug Village 2 sa Barangay Libertad nga nakadawat sa simpleng gift giving nga gihimo sa Batch 86 sa Agusan National High School. Kani siya nga programa amo ning nahunahunaan isip og among pag-share sa among grasya no. At sa sulod sa 25 ka tuig nagikan mi ni-graduate nangahimo mi professional, so mo ni among gihatag nga programa bali amo ning gi-share sa ang among blessing sa katawhan sa katong mga less fortunate nga mga katawhan sa Libertad. Malipayon si Punong Barangay Vincent Rosario sa Barangay Libertad sa aktibong partisipasyon sa mga nagpakabanang grupo sama sa Batch 86 sa ANHS sa gisugdang programa sa barangay. Dakog tabang diri sa mga residente diri sa Village 2 ug sa Purok 3A. Actually ang programa po naman sa feeding program karon diri sa Barangay Libertad permanente no. Gani pa man ikawalo na ning purok nga among gianhian diri nga nagpaygayon og feeding program. Pasalamat gyud ko sa ilaha nga nihatag po sila suporta sa atong programa diri sa Barangay Libertad. Labi na sa ilang presidente nga si Mr. Lasam. Gawa sa gift giving, nagpakaon usab ang grupo para sa mga bata. Sunod nga planong proyektong himon sa Batch 86 sa ANHS ang paghatag school supplies para sa mga batang naglisod.